Okay mga kabarangay, malipayon ang mga Pilipino labi na katong nay mga gihambin nga balatian, labi na itong nay cancer, na ay diabetes o adunay mental health nga problema sa panglawas mga kabarangay, tungod kay naay mga tambal sa cancer, diabetes ug mental health nga exempted na sa 12% nga VAT. So buti pasabot mo barato ang tambal mga kaistorya. Okay mga kabarangay, malipayon ang mga Pilipino labi na katong nay mga gihambin nga balatian, labi na itong nay cancer, na ay diabetes o adunay mental health nga problema sa panglawas mga kabarangay, tungod kay naay mga tambal sa cancer, diabetes ug mental health nga exempted na sa 12% nga VAT. So buti pasabot mo barato ang tambal mga kaistorya. And we learn na if senior citizen ka or PWD, on top of your 20% nga discount, dugangan pa gyud og another 12% nga VAT exempt. So di ba? Palakpakan nato ang Bureau of Internal Revenue mga kaistorya. So unsa may punto ani ni Papa RD? Okay, ang akong punto ani is una, unta madugangan pa ang mga tambal nga i-VAT exempt para mas mobarato ang tambal nga magamit ni Juan de la Cruz, di ba? Sa mga Pilipino. Kay kana mga 12% nga discount, 20% nga discount sa amo nga mga pobre, sa amo nga mga kabos, mga kaistorya, dakong bagay na mga kaistorya. That is a gwapo po ni mga kaistorya, gwapo po na concept kay pansa ba social service na part no sa BIR, saying ang BIR mga kaistorya dili lang wala lang nakafocus sa sige paningil og tax, but napod sila yung mga programa on social welfare, and that's very good mga kaistorya. Kumbaga butangag heart ang usa ka agency. Ako lang gusto po di i-point out ani mga kaistorya nga unta moabot ang panahon mga kaistorya nga ang atong nasod kung manginahanglan og income or pondo para igasto sa usa ka programa, unta mabot ang panahon nga dili lang unta naka-focus sa usa lang ka source, which is atong tax. Kaya kasagaran mo mahitabo ani mga kaistorya kung natay mga gustong i-implement ng mga programa, ang tendency mag-increase ta og tax. Ang pinaka maapektuhan magud ana nga sistema mga kaistorya is ang mga kabus nga pareho namo. Dako na ba na 5%, 10% ako na kay nasa usa ka kabus mga kaistorya nya, dili ba yun ana ka consistent ang pag-increase sa sweldo sa mga Pilipino plus wapay labot ng inflation. Unta maabot ang panahon mga kaistorya nga i-consider pod sa atong gobyerno ang pag-outsource og income nga dili sa tax gikan. Like for example, pag-develop sa atong tourism industry. Na may development sa atong tourism industry mga kaistorya, pero dili pa gyud sa ingon ana ka full blast. Nahulog pagyapon nga petiks-petiks pa ba. When in fact, ang tourism nga industry sa Pilipinas is one of our strength sa Pilipinas mga kaistorya. Kaya kung ato yung tutukan ang pag-improve or pag-develop sa atong tourism industry, ay musikat ang Pilipinas sa tibuok kalibutan. Tapos sabayan dayon og peace and order
Oh, daghan mga turista mga bot dinhi sa atong nasod. Daghan turista, mo boom ang atong hotel industry, ang atong restaurant industry, mo generate siyang daghang jobs. So mo income ang atong gobyerno. Di ba? Kung i-develop nato, tutukan nato ayo ang atong tourism. Usa pa mga kaistorya, birahan po nato ayo unta ang atong agricultural industry. Why? Usa po na sa atong strength. Di ba? I've been saying this mga kaistorya, duha ka bok strength sa Pilipinas, tourism and agriculture. Pero wala pag kay na gi full blast og tutok sa atong gobyerno. Now, kung atong i-develop og ayo ang atong agricultural industry mga kaistorya, mutaas ang atong agricultural production to the point nga magka-surplus na ta sa atong mga agricultural production, o kining surplus nato mga kaistorya ato na dining ipang-export sa mga nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Another big income na sadna sa atong nasod. Nabay classic example ani mga kaistorya? Yes, naa. Coconut industry nato usa na sa dako nga produkto nga gina-export nato. Kabalo ba mo mga kaistorya kung pilay income na? Maabot nag mga billion almost $1 trillion a year Kana coconut pa lang na. What if kung tanan na? What if sudlan na tog mangga, sudlan na tog mga vegetables, sudlan na tog fish, di ba? Sudlan na tog hogs, sudlan na tog magkalain-lain nga mga agricultural products ipang-export nato. Imagine kung pila na ka millions, billions, and trillions of dollars nga ma-income sa Pilipinas. If that happens, mga kaistorya, dili na dayon magsalig ang atong gobyerno sa tax para maka-implementag mga programa. Sa income pa lang nga ma-generate ni tourism o nag-agriculture, enough na, mga kaistorya, para masuportahan ang atong mga programa. And time will come nga dili na madugangan ang atong tax, at baka time will come nga mugamay pa ang atong tax. Kay lagi dili naman sa tax magsalig ang atong gobyerno sa mga paggagamiton ng mga salapi sa paggasto sa mga programa. Una lang atong mga idea mga kaistorya. Ikaw, unsa imong idea ani mga kaistorya? Please write your comments below. And for more information like this, please don't forget to follow my page, Mag-Istorya Ta Info Vlogs, and Papa RD FB page, and also follow my TikTok account and subscribe on my YouTube channel, Mag-Istorya Ta Info Vlogs. This is Papa RD, and have a nice day.